Karon mga idol, ang oras alas 11. Ang kanding pantugway kay busy mo jud ko na trabaho ba. Kuan namin nag-file sa akong balay. Tulo ka adlaw wala duty akong bayaw. Sayang po kaysa patrabaho dito sa kuan niya. Bayad na niya. Lain sa ang lain dito sa Pikas. Isa ka bakantihan man. Akong ganding buhian na lang nako ni. Ara. Darto kini morning anad kayo si Waiki. Buhian na nako ni. Kini buhian ni kay nya may lang isa pag moto sa Pikas area, pag naay mo reklamo, matik. Hiktan jud karon di ta mawayag silingan ba. Go, lako na mo go. Kiniod mo ni pinakanan do.